Midaghan ang mga bata nga nabiktima sa krimen karong tuiga. Kapitolyo dili mangilabot sa pagbalik ni Loy Madrigal pagpanakop sa illegal fishing. Team Rama napakya sa ilang tinguha sa paggunit sa mga importanteng komitiba sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Inahan sa gipatay nga mga bata sa ilang kaugalingon nga amahan, ipaubos sa stress debriefing. Chief PNP gidepensahan sa hepe sa kapulisan sa Leon sa mga kontrobersya nga giatubang niini. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules petsa 8 sa buwan sa Oktubre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog sa mo ka sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Misaka ang ginaganon sa mga kabataan nga nahimong biktima sa krimen karong tuiga kun itandi sa milabang tuig sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang namatikdan nga daghan sa mga kabataan ang nabiktima anaa sa mga syudad sa lalawigan. Jinky Bargio, sugin nimi. Atul sa kasaulugan sa Children's Month karong buwana, subling nagpahinumdum ang DSWD, City Social Welfare Services ug PNP Women and Child Protection Desk sa mga katungod sa kabataan. Lakip na niini ang paggiya ug paghatag sa insaktong pag-amuma kanila. Namatikdan nga gikan Enero hangtod Setyembre karong tuiga, misaka ang kaso nga natala sa ilang mga buhatan sa mga krimen diin biktima ang kabataan. Sa kapulisan, nagunang kaso mo ang physical injury kon maltreatment, acts of lasciviousness ug ikatulo ang rape. One thing is the poverty also. Taas na punta og rate karon. Ang kaning kawadon jud usahay mauni usahay makaingnan gyud nganong ma-involve og ingani atong mga kabatan-unan. Matod sa City Social Welfare Services, makaalarma ang kalit nga pagsakas sa mga kaso, usa sa gitumbok nga hinungdan ang teknolohiya. Siyempre, kay di man po ta ka control na amang po para sa mga adults o sa uban tanol. Ang ginikanan gyud gyapon ang mag-guide og unsay sakto o appropriate nga mga ipatanaw sa mga bata. Panalitan anak nimo below 18, well, under pagid sa imong custody. So, pugson gyud na nimo imong anak. Simbakog magkinaon sa imo ginang guruyon nga to sa kuan ug di sa mosugot imo ng responsibility as parents. Hinuon sa Provincial Police Office na matikdan ang pagkunhod sa pagkabiktima sa kabataan sa mga krimen. Sa mga lugar ubos sa lalawigan, adunay labing daghan nga mga bata nga mga biktima sa krimen ang mga dakbayan sa Talisay, Toledo, Carcar ug Danau. Jinky Bargio, News 5. Tungod sa sunod-sunod nga mga drug operations, nalabuan sa Regional Police Office 7 ang ilang target sa pagigbatok sa illegal nga drugas. Naghinaot sila nga tabangan sila sa publiko aron hingpit ng mapuka ng maong problema. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sukad niya itong buwan sa Hunyo, miabot na og 42 milyones pesos nga kantidad sa ginadaling drogas ang nasakmit sa Police Regional Office 7 subay sa ilang anti-drug operations ug ilang mga dinakpan na pasaka na og kaso. Sagad sa mga drogas, nakuha sa Sugbo, gisundan sa Bohol ug Negros Oriental. Mikabat na usab og dulan 200 ka mga armas ang nasakmit sa kapulisan sa rehiyon. Gipresentar kini sa PRO7 atol sa pagbisita ni Police Director General Alan Purisima. You should know that drugs and drugs go together. Lagi magkasama yan, drugs, toka guns. Nalabuan sa PRO7 ang ilang kaugalingong target alang sa nakalabay nga 3 ka buwan tungod sa kakugi sa ilang mga sakop. Ang pagbatok sa drogas mo ang marching order ni Purisima sa Kapitolyo o sa Regional Peace and Order Council. Si Deputy Regional Director for Operations, Senior Superintendent Conrado Capa ang nagtutok sa mga operasyon sukad nga nilingkod kini uban ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas. It's far from being controlled. It's a long. This is going to be a long war, and second phase we will involve already yung mga barangays.
Magpadayon ang mas lapad nga operasyon sa kapulisan sa sunod nga mga adlaw ug awag sa kapulisan sa publiko nga moabag kanila aron mas madali ang ilang trabaho. Namatikdan sa PRO7 ang mga bag-ong mga pamaagi sa mga drug operators aron makalikay sa dakop sama sa bagong klase sa pagbipak og shabu ngadto sa pagbalin-balhin sa ilang operasyon ug gipuy-an. Yes, this will never stop. There will be more operations. They will not know where and when. But certainly, madami pa. Sabi ko nga, if our detractors or if those involved in trafficking, ingon nila sa text, tandali lang yan, nagpapakilala lang yan ng RD. For as long as I am here, magpapakilala pa rin ako sa kanila. Yun lang naman. Ryan Sorote, News 5. Bugtong korte lang ang makadesisyon kung laway ang usa ka publication o dili. Kini ang gipadayag sa Cebu Citizens Press Council at tubangan sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo subay sa gipadayag sa City Anti-Indecency Board nga diretsoon nilang kumpiska ang mga laway nga reading materials nga gipang display o gipamaligya sa mga pampublikong lugar sa Dakbayan. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Short, the determination of what is obscene material is judicial, and it is not left to the discretion of the police or the administrative authorities or CAIB. Nipadayag og pagsupak ang mga sakop sa Cebu Citizen Press Council at tubangan sa Konseho bahin sa pagtugot sa City Anti-Indecency Board sa pagsakmit sa mga magazines nga dunay laway nga hulagway ug mga tabloids nga dunay laway nga mga artikulo. Gisupak sa CCPC ang maong lakang kay bugtong korte lang ang makahatag og pagtugot ug makadesider nga laway ang usa ka publication. Being accountable comes with being free. Ngunit tuyo na to. Pero, ang kanang enforcement sa accountability must be done according to the law. And the law is what the Supreme Court it is. O niya, karon, ang Supreme Court, simple kayong gaingon, nga di ka makakonfiscate o materials diretso. Apply una ka sa korte. Simple kayo na. Tumano lang na. We don't care about the other amendments. Na ay the other interested parties will be can take care of themselves. Ang amo lang printed materials. Tumana na, then we will submit. Buot sab sa kaib nga di sila moagi og korte kun doon na sila ipahigayon nga operasyon batok sa mga namaligya og mga laway nga reading materials kay dugay kaayo kining madesisyonan. Mato ni City Administrator Dr. Lucer Mercado, kinsa mao'y pangusa kaib nga dunay mga tindahan nga mag-display og magazine nga laway ang litrato samtang dunay section sa tabloid nga laway ang mga gipangsuwat diin bisan mga bata makabasa niini. I would like to first clarify that when we do inspection, we only confiscate magazines that is obviously obscene. I am for responsible. Mato ni Konsehal Jerry Carillo nga unta mahimong responsable ang mga writers o mismo ang publication sa pagpagawas o mga laway nga artikulo. Samtang alang kang Konsehal Alvin Dizon, angay ang tutukan ang issue una pa amindahan ang ordinansa. We cannot legislate prior restraint, but we can legislate punitive measure for those writers, publisher who write obscene article by probably suspending their licenses or probably their permits in operating within the city of Cebu. And that before she will submit this proposed measure to the council for final approval to conduct further consultations, dialogue with various stakeholders in order to enhance the proposed measure. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gipasusi na sa gobernador ang kahimtang sa mga dalan ug taytayan sa lungsod sa Midillian nga gireklamo sa mayor niini. Nagdumili ang gobernador sa pagkomentaryo sa mga pasaway nga gihimo ni Mayor Ricky Ramirez batok sa iyang administrasyon. King Perez, Sugin-Limi. May bisita kang Governor Junjun Davide ang Assistant Tourism Minister sa probinsya sa Sarawak sa nasod sa Malaysia. Maayong balita ang dala ni Dato Haji Talib bin Zulpilip sa pagbisita niya sa Sugbo. May-donate ang Sarawak Province og $30,000 o mga 1.2 million pesos alang sa rehabilitasyon sa amihan ng Sugbo human sa bagyong Yolanda. Ang Sarawak may pledge sa donation ni atong 14th East Asia Interregional Tourism Forum sa Malaysia sa miaging buwan. Matod sa Assistant Tourism Minister nga gamay lang atabang kini alang sa Sugbo aron makabarog pagbalik human sa bagyo.
hopefully we get even closer. We all look the same. I can't tell the difference. I walked to the airport after I was in Kuala Lumpur. We all look the same. Tun-an pa sa Kapitolyo kung unsay gamitan sa donasyon. Be patient, be patient. Bago lang galit na nakadawat, ana. Gipangutana sa mga tigbalita si Governor Junjun Davide kung magahinan ba ang lungsod sa Medellin sa maong donasyon. Si Medellin Mayor Ricky Ramirez mipadayag siyang pagkadismaya sa wa maayong mga provincial roads ug bridges sa iyang lungsod. Gani gimando na kini sa iyang municipal treasurer nga ipahunong pag-remit sa mga buhi sa lungsod ngadto sa Kapitolyo. Saba-sabang mayor sa Facebook sa iyang mga reklamo batok sa administrasyon ni Governor Davide. Ni gitandi ni Ramirez ang pagduma ni Davide ngadto kang kanhi gobernadora Gwendolyn Garcia. Apan matud pa sa gobernador, Direklamo ni Ramirez. Di lang kung sumpay na ka Ramirez eh. Ang naghan pa kayo, di lang na tingali. matud ni Davide, gipasusi na sa Provincial Engineering Office ang kahimtang sa mga dalan ug taytayan sa lungsod sa Medellin. King Perez, News 5. Ipa-survey ni Davide ang mga utlanan sa luna nga nahimutangan sa Santa Fe Airstrip sa isla sa Bantayan. Buot maklaro sa gobernador kung iya ba sa Kapitolyo ang giangkon nga luna nga gikural sa British National nga iyang giabangan. Aduna sa mga pasangil nga milapas ang pagkural sa airstrip ngadto sa mga pribadong yuta. Ang British National nga si Christopher Paul Alexander gikihan ni Santa Fe Mayor Titing Esgana og usurpation of real property gawa sa malicious mischief o direct assault in person of authority human gikural ang giangkon nga luna. Matud sa gobernador, wa pa siya nadawat nga feedback gikan sa Provincial Legal Office sa reklamo batok sa Langyaw. No kami Governor Osmeña ang kanang strip niya, and then may recommendation ka na dili suitable katong sa part, so that's why I had to move the strip. So that's one thing atong buhaton po. So we tari patanaw-tanaw. Subli nga nagtagbo kagahapon ang nagkalaing-laing stakeholders sa Sugbo alang sa public hearing bahin sa aumento sa passenger service charge kung terminal fees sa Mactan Cebu International Airport. Karong Biyernes mahibawan kung pila gyud ang ipatumang usbaw sa terminal fee sa tugpahanan. Mitambong sa public hearing si Jinky Barrio. Buot masayran sa Mactan Cebu International Airport Authority kung daghan ba ang muuyon sa plano nga pag-umento nga buot ipatuman sa tugpahanan alang sa pagpalambo sa pasilidad ni ini. Gikan sa 200 pesos nga terminal fee sa domestic passengers, himuon na kining 300 pesos, samtang 750 pesos sub alang sa international passengers. Ang tour guide nga si Cabino Guerrero, way nakitang problema sa maong sugyot. Given ang terminal fee, so walay basihanan nga kung atong patasan ang terminal fee or unsa gamay nga increase niya na walay basihanan nga muubos mutidlom ang turista kay ang pag-umol sa desisyon sa turista pagbisita sa usa ka lugar gadipindi unsa kanindot sa usa ka lugar. Bisan si Edward Ligas nga kanunay mobiyahe gawas sa nasod, uyon rasab sa aumento basta dunay makita ang kausaban sa tugpahanan. Kanang frequent travelers don't mind about paying 100 pesos, no, as long as this the improvements, like for example the services, clean toilets, high speed wifi, so ato nang kinahanglan sa airport. Usa sa mga mitumaw nga sugyot nga gamito na lang unta ang 14.4 billion pesos nga gibayad sa GMR Megawide, inay ihatag kini sa gobyerno aron di na kinahanglan pang patasan ang terminal fee. Whatever the premium will be, first we have to recover the asset value of the project land, and then on top of that, if there is more, then we will share the excess 75-25 in favor of DOT of MCIA. Gipasalig hinon sa Chief Executive Advisor sa GMR Megawide nga kutob sa ilang mahimo, paspasan gyud nilang pagpalambo sa MCIAA aron makakompetensya kini sa ubang tugpahanan sa laing nasod. Okay, GMR Megawide Cebu Airport Corporation is going to transform Mactan Cebu International Airport into an award-winning and class-leading airport in the sense that we will have better efficiency, more comfort and convenience for passengers. The airport's ambience and environment will be significantly enhanced.
Butyag sab ni Villarete nga di gid sila mahimong mangolekta og terminal fee sa mga OFW kini subay sa Republic Act 10022 kunang Amended Migrant Workers and Overseas Filipino Workers Act of 1995. Karong adlong Biyernes, gitakdang masayra na unya kung pila ang mahimong usbaw sa terminal fee sa Mactan Cebu International Airport. Jinky Bargio, News 5. Wa may nayon ang pagdungog sa apela ni Casiano Tatay Loloy Apduhan Jr. alang sa iyang temporaryong kagawasan kay wa mutunga ang huwes atol sa gikatakdang hearing kagahapon. Sugin ni King Perez. Napospone ang hearing sa kasong serious illegal detention o illegal possession of firearms batok ang Casiano Tatay Loloy Apduhan Jr. human wa mutunga ang huwes. Ang pagdungog sa mga kaso ni Apduhan ang nasa sala ni Judge Hermes Montero sa Toledo Regional Trial Court Branch 59. Gipasabot ni Provincial Assistant Prosecutor Jasmine Despi na kinahanglan pang resolbahon sa huwes ang gisang at petition to bail sa akusado ni adtong miaging buwan. Karong Oktubre 21 ug Disyembre 2 ang sunod nga mga hearing alang sa maong petisyon. Mato di Despi nga mangayo pa sila og dugang schedule alang sa pagdungog sa mga apela human wa mahinayon ng hearing kagahapon. Wa mabalaka ang prosekusyon sa lakang sa akusado. Actually, kuan siya motion for bail. So, summary procedure, dapat unta madali. But then, unfortunately, si judge na absent. Kaya not feeling well siya. So, madelay siguro og one setting. Unang gibasura ni Judge Montero ang gisangat nga motion for judicial determination of probable cause sa akusadong giingong leader sa kulto hinungdan sa pagdungog sa mga kaso batok kang Apduhan. Gipasanginlan si Apduhan nga mitago kang Emma Nepomuceno Bocabal sa iyang panimahisod sa 5 ka tuig. Although I would say that it really happened because we were able to explain it through the Stockholm Syndrome thing. It would explain why the victim in this case is siding with the accused. Alang sa mga sunod nga mapagdungog sa petition to bail, matud ni Fiscal Despi nga andam ang ilang mga testigos pagbabag sa mga apela ni Apduhan. Lakip sa mga testigos maong usa ka Dr. Madeline Amadora, mga agent sa National Bureau of Investigation 7 ug Provincial Women's Commission, mo testigo sab si Vice Governor Agnes Magpale. King Perez, News 5. People's Forum gipasiugdahan sa advocacy group nga Greenpeace alang sa pagbatok sa paggamit sa genetically modified organism alang sa produksyon sa pagkaon. Ang forum gitambungan sa mga mag-uuma sa Sugbo. Sa maong tigom, gideklarar ni Vice Governor Agnes Magpale ang iyang pagsuporta sa advocacy. Sumala sa nagpasiugda sa forum, nagtuo sila nga makadaot sa tawang pagkaon ini. Mato ni Magpale, ilang i-revive sa Provincial Board ang paghatag og tax rebates sa mga mag-uuma nga dili genetically modified ang mga produkto. Ang agriculture ug food security usa sa mga top priority sa administrasyon ni Governor Junjun Davide. Kini adunay ikaduhang labing dako nga pundo sa proposed 2015 budget sa Kapitolyo. I forgot to tell you that we actually had about 10 hectares planted to GMO corn, yellow corn, pero it has been harvested in Asturias ra. Gi-check nato nya wala na karon. Nipadayag og iyang suporta si PRO7 Regional Director Prudential Tom Banyas kang PNP Chief Alan Purisima taliwa sa giatubang ining kontrobersiya. Iya sab gikasalikway nga loyalty check ang pagbisita sa ilang labaw niadtong miaging duha ka adlaw. Ryan Sorote, Sugin Limi. Yun na nga naman yung donation naman per se for the good of the organization, talagang tanggapin naman namin yan. Human siya may distansya sa isyo, mipadayag na sa iyang paglaban si PRO7 Regional Director Prudential Tom Banyas sa kontrobersyal niyang labaw nga si PNP Chief Alan Purisima. Mato ni Banyas nga di unta lainin og sabot ang magibuhat ni Purisima nga alang sab kanila. Dokumentado sab ang tanang donasyon nga nadawat sa PNP aron masiguro ang legalidad ug transparency ini. Kinyang gipatinaw ni Banyas sa questionable gipatukod nga quarters ni Purisima sud sa Camp Crame nga usa sa mga imbestigar karon sa Senado. Hindi mo naman may uwi itong building na to eh. Incidental na lang na siguro at the time. He was the one who moved for the donation or, kakilala niya yung mga donors na siya yung unang nakinabang. Pag umalis siya dyan, iwanan naman yan ni General Purisima yung White House niya.
Giklaro sab niini nga di loyalty check ang pagbisita o paghatag nila og petisyon pagsuporta ni Purisima kagahapon. Simbolo lang matud pa ang petisyon sa ilang padayong pagsalig o pagsuporta sa ilang labaw. Gani, double karon ang ilang paningkamot aron mapakita sa publiko nga naglihok gihapon ng kapulisan bisan sa mga kontrobersiya. To dispel the rumor or the doubt na loyalty check yun, no need. It wasn't a loyalty check because even when he was not here, I already made a press statement regarding our support. Ryan Sorote, News 5. Tricycle driver patay human po sila ganihang kadlawon. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nagtikuko sa iyang tricycad kining lalaki nga biktima sa pagpamusil. Ganihang kadlawon dinhi sa may dalan FHK sa barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo. Duha ka bala, usa ka kabhang ug slag ang nagpasad sa crime scene. Nagpuli-puli sa pagtan-aw ang mga tao sa dapit aron ilhon ang biktima tungod sa sitwasyon sa patayng lawas niini. Matud ni Noy Teodoro nga miuli sa ila ang iyang anak nga si Michael kay gisundan kinig duha ka tawo. Sundan akong anak, duha ka tawo nga niingon ko nung usa ka tawo nga di na mao. Driver tasikad to. Isod akong anak dito. Gutom unsa maron? Unsa? Ay na sa gawas. Buto ka duha pagka sunod tulo opat duwa. Kay nakadungog og buto sa armas, dali silang nanggawa sa balay aron susihon kun diin magagikan. Ilang nakitaan ang biktima nga nagtikuko na sa tricycad ug wa nay kinabuhi. Singit pa nga Diyos. Akong bangon ko, duwa magtawa man ang motor. Pilakaw raman. Milanat og kapin usa ka oras, kining lalaki nga nagsulob og jersey shirt, miila sa biktima nga iyang maguwang nga si Pablo Mulyon, 23 anyos, lumad nga taga Labugon, Dakbayan sa Mandawi, ug kasamtangang nagpuyo sa White Road, Inayawan. Miabot ang kapuyo sa biktima kinsa mga nakay sunod buwan sa ikaduha nilang anak. Tatay, gusto yan ako gapon dito ta sa sensor hapit sa birahe. Huwag ko magdaw nga man may tabo ron. Ano ko nung hapit daw siya birahe? Huwag ka balo. In section, itong ikandak dere, na siya doon kasamad sa ulo. Nya nay tulo kasamad po sa iyang wala nga paa. Dugang sa homicide investigator nga mitug-an kanila ang kapuyo sa namatay nga tingabitan og syabo ang biktima. Posibleng atraso ang motibo sa pagpatay niini. Ray Pasaporte, News 5. Tindero og Limonsito gidunggab patay sa laing manindahay sa may downtown area sa Dakbayan sa Sugbo. Sugin Limi, Jinky Bargyo. Naghilak samtang nagsugong sa nagbuyog niyang anak kining usa ka amahan dinhi sa Maydan Osmeña Boulevard pasado alas 7 kagabi. Ang biktima nga naligo sa kaugalingon niyang dugo mao si Reynaldo Tanoco, usa ka manindahay og Limonsito sa downtown area. Gidunggab patay kini sa iyang kaubang manindahay sab kinsa nailhan lang sangan nga alias Brad. Kuan ta gaginugdanay sa ganyan gusto bagay primero. O dahil pag human ato dinunggabay na. Ano taw nakita gani ma'am? Sa investigasyon sa kapulisan, buntag pa diyang nagsugod og lalis ang biktima ug ang suspect tungod sa pwesto sa ilang tinda, hangtod nga misangpot kini sa dugoong hitabo kagabi. Allegedly kaning suspect nakauna unta sa pwesto sa kuan. Biktima nya. Puli mo ng biktima. So mo to nag-away sa pwesto. Samad dinunggaban siyang liog, ilawom sa ilok, kilid ug bukton mo'y nahiaguman sa biktima nga may resulta sa iyang hinanaling kapatayon. Ang kapulisan, padayon pang nangita sa midunggab patay kaniya. Jinky Bargyo, News 5. Nalipay ang kapulisan human gidonar sa Kapitolyo ang building ug luna sa Cebu Provincial Police Office. Ingon man ang paghatag og luna sa mga local government units alang sa ilang mga police stations. Problema na lang karon ang budget aron matukuran kinig opisina. Lakip nga nanginahanglan og bagong buhatan mao ang Cebu City Police Office. Ryan Sorote, Sugin Limi.
Mapasalamato ng PNP sa pag-turnover sa Kapitolyo sa luna og building sa Cebu Provincial Government ngadto kanila. Dako sab nga ikatabang ang pag-donate sa 13 ka mga local government units og luna nga tukuran unya sa ilang mga police stations. Apan problema sa PNP kung asa mangitag ikapatukod sa mga police stations human na finalize sa PNP ang ilang budget alang sa sunod tuig. Kinukuhanan yan sa trust receipts ng PNP na pwedeng kumuha doon kung may available pa na hindi na program to come up with a certain amount to be able to construct a municipal police station. Hinuon, dunay mga higayon nga gawas sa pag-donate og luna, mutampo usab sa pagpatukod og police stations ang mga LGUs o mga pribadong pundok. Sama sa Cebu City Hall nga mitabang sa pagpatugod sa Police Station 2 pinaagi sa Public-Private Partnership Project. Nasuta nga angay ng tukuran og bagong building ang Cebu City Police Headquarters nga dugay ng wa ma-improve. Suma sa direktor sa CCPO, di madali-dali ang pagpatukod og bagong buhatan hangtod nga di madonar sa Kapitolyo ang ilang luna nga nasud sa CCPO compound. The mayor, when we had this yung blessing turnover nung SWAT building, the new SWAT building, he mentioned about his plans for a new CCPO headquarters. Mukhang multi-story level na building. Nahimutan sa kapin 6,000 square meters nga luna sa Kapitolyo ang buhatan sa Highway Patrol Group, Criminal Investigation and Detection Group, PNP Crime Laboratory ug ang dental unit sa PRO7. Tipik kini sa kapin 24,000 square meters nga luna, di nahimutang ang tibok CCPO nga gihatag sa gobyerno panahon ni Presidente Ramon Magsaysay ngadto sa armadong kusog niadtong 1956 aron patukuran og ospital. Diin giingong ang orinhan nga tag-iya niini ang pamilyang Kabahog. Niadtong 1991, giturn over sa Cebu City Hall pinaagi sa deed of donation ang luna sa kanhi Metropolitan District Command ubos ni Colonel Panfilo Lacson gikan ni kanhi Mayor Tomas Osmeña. Apan hangtod nga di matino kung kinsay tag-iya sa luna, padayong mag-opisina ang kapulisan sa dakbayan sa Sugbo sa ilang mga karaang buhatan. Mipadayag na hinunog kaandam sa Cebu City Mayor Michael Rama sa pag-abag sa PNP sa pagpatukod sa bagong unyang buhatan. Ryan Sorote, News 5. Private prosecutor sa kaso sa pag-ambush kang Attorney Noel Archival ug mga kauban gihangyo sa pag-coordinate sa ilang mga lakang uban sa Provincial Prosecutor's Office. King Perez, sugin ni Mi. Mato ni Provincial Prosecutor's Office Head Attorney Pepita Jane Petralba, wa siya masayod nga adunay motion nga gisangat sa korte ang private prosecutor sa banay nga archival. Ang motion nga gisangat ni Attorney Gloria Dalawampu nangayo sa korte sa pagbasura sa motion for judicial determination of probable cause sa depensa. Tungod kay wala masayod ang Provincial Prosecutor's Office ni ini, napakyas ang private prosecutors nga madungog ang ilang motion sa huwes. Because as a matter of fact, during the hearing, the prosecutors were ready. Wala naman may anything to argue about because the resolution of Prosecutor Tagaan was very detailed, very specific. Gihangyo ni Petralba ang private prosecutors nga makig-coordinate kanila kung adunay ipangduso nga mga motion. While the the lawyers of the private offended party in effect are only representing the family, sa pagkakaroon, the state is still represented by the office of the provincial prosecutor. Masaligon si Fiscal Petralba nga ligon ang ilang mga kaso bato kanilang Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Chief Inspector Joselito Lerion ug PO1 Alex Bacani. Gipadayag sa mga abogado sa akusado atubangan ni Judge Maximo Perez sa Argao Regional Trial Court nga motibo lang ang na-establish sa prosekusyon sa pagtudlo sa mga pulis sa krimen. Nagtuo ang prosekusyon nga gipatay si Attorney Archival ug mga kauban tungod sa paglaban ni Archival sa mga kaso batok sa HPG 7. But as of now, evidence at hand is enough to establish probable cause. That's the finding of Prosecutor Tagaan that we are adopting. King Perez, News 5.
Inahan sa gipatay nga mga bata sa ilang kaugalingong amahan ipaubos sa stress debriefing sa Department of Social Welfare and Development. Ang inahan mo ang nakabilin sa iyang pamilya human gipatay sa iyang bana ang ilang tulo ka anak ug ang ugangan sa wala pa kini magkutlo sa iyang kinabuhi. Jinky Bargio, Sugin Limi. Gipailawom na sa stress debriefing ang inahan nga namatyan og tulo ka mga anak lakip ng iyang bana didto sa sitio Manlayag, Barangay Panalipan sa lungsod sa Katmon. Ang Municipal Social Services Office may gitahasan sa DSWD sa pagpahigayon og psychosocial intervention kang Jomelyn Figes. Apan matud nila, malikayan unta ang susamang insidente kung masayo nga nasud sa rehabilitation facility ang bana niya nga si Eric Figes. O ang responsibility sa pamilya kung nagtanaw sila kaayuhan para sa ila example para sa mga kabataan, nagtabangay sila o ma-rehab ni siya. Gisugit usab sa Provincial Council for the Welfare of Children nga kung mahimo magbinantayon sab ang mga silingan aron malikayan ang susamang insidente. Ang mga silingan mo may direct no nga makakita, maka-observe ka nga murag lahi ninyo. Better report right away nga naa may murag addict naman siguro ni siya, user naman siguro siya. Maapektahan na ng mga bata manggod no. Jinky Bargio, News 5. Gitunol ngadto sa kapulisan ang 14 ka mga police patrol cars nga gipalit sa dakbayan sa Sugbo. Ang dakbayan sa Sugbo migahin og di mo menos 10 milyones pesos alang sa pagpalit sa mga patrol cars. Ang kakuwang sa mga sakyanan mao ang usa sa mga problema sa kapulisan sa dakbayan. Napakyas ang Team Rama sa pagsakmit sa mga importanteng chairmanship sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Butunta nila nga magunitan ang importanteng mga committee sama sa Budget Committee o Committee on Laws and Governance. Leslie Caminari Vistil, Sugin Limi. Nahimong tensyonado ang konseho kaganiha atol sa gipahigayong sesyon. Clearer in our views and objectives in dealing with issues which we have passed upon. Sa privilege speech ni Konsehal Philip Zafra, iyang gipataban og motion sa pagdeklarar nga mabakanti ang tanang komitiba sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Laing motion nagtudlo sa mga bag-ong chairman sa komitiba. Tungod kay way misanong sa panawagan si presiding officer sa session alang sa discussion sa duha ka motion, giaprobahan kini. Daling mipasaka og motion to adjourn si Konsehal Hans Abella o gisugundahan ni Konsehal Noel Wenceslao. Dinhi nagsugod ang kagubot sa konseho. Mr. Chairman, when we adjourned last session, Mr. Chairman, we both agreed, the Team Rama and the BOPK councilors, we both agreed to adjourn on this. Please behave. It should be voted upon. We should behave. So we must behave all. The motion to adjourn, needs majority votes. Now, did we have the majority vote? And we asked the presiding officer, was there a majority vote? Here. Nadismaya ang mga sakop sa BOPK ug gipaninglan ang Team Rama nga wa motuman silang gikasabutan sa wa pang sesyon. But you agree that the information of everybody, let me finish a privilege a motion to adjourn for as long as it is seconded. Yes, Mr. Chair. Is undebatable. The right hand. Apan pipila ka minutos, giresume ang sesyon o gipahigayon ang butasyon kung angayan bang aprobahan ang motion sa katuyuan ni Zafra nga nag-usab og chairmanship sa mga komitiba. Nalupi gihapon ang Team Rama sa pagbutar sa mga mangulo sa komitiba. Ilang gilauman nga si Konsehal Roberto Cabarubias makahatag nila og mayoriya apan nagpabilin kini nga mipabor sa iyang kapartido sa BOPK. We may have different approaches, different interpretations of certain provisions of law, but the bottom line is pure public service. Ang Committee on Budget pabilin gihapon ni Konsehal Margot Osmeña. Sa Committee on Sports, imbis nga si Konsehal Richard Osmeña, gipulihan ni Konsehal Alvin Dizon. Sa Committee on Education, nga si Konsehal Jerry Carillo, gipulihan sab ni Konsehal Lea Hapson. Samtang sa Committee on Urban Planning nga gihuptan ni Konsehal Noel Wenceslao, gipulihan kini ni Konsehal Alvin Dizon. Pabilin sab sa pwesto si Konsehal Cicinio Andales. Gipulihan sab ni Konsehal Marian de los Santos si Konsehal Lea Hapson isip Chairman sa Health. Samtang si Konsehal Noel Archival, gipulihan ni Konsehal Hans Abella sa Chairman on Trade and Commerce. Human sa kadaugan sa BOPK, nag-recess una ang konseho ug naglamanuhay na ang duha ka habig sa politika. Si Konsehal Jerry Carillo igo na lang sa pagdawat sa nahitabo. Siya nagtuo nga ang iyang pagsuporta sa pagbaligya sa SRP mo'y usa sa hinungdan nga gibiyaan siya sa iyang partido. I believe, no? Kung ang kana mo'y sukli sa pagbarog na ko at one time nga
pag-decide na ko nga ibaligya ang SRP. If that is the consequence of my action, then I'll accept, no? Sometimes. Nadismaya si Mayor Michael Rama sa nahitabong desisyon ni Konsehal Roberto Cabarrubias kinsa wa mituman siyang gisaad ngadto sa Team Rama. Apan matod sa mayor, nagpakita lang si Cabarrubias siyang tinuoray nga kulor. You know, when you're a man, be a man. That is what I always would bring to all of them. I don't mind you go jump ship. You know, that you made a decision, that's your decision. Then that's it. But you can always be remembered that you were in a meeting and you make your dissertation and there was no inkling whatsoever, and that will always bring to who you are. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Giusab sa Cebu Normal University ang mga requirements sa ilang research human gikiha sa paggamit sa langgam sa siloy nga gidissect sa ilang mga tinunan. Jinky Bargio, Sugin Limi. Whatever we can do. Human pasakai og environmental case sa DENR ang 8 ka taga Cebu Normal University, mas gipahugtan pa karon sa maong universidad ang pagsubay sa requirements sa mga research studies. Matud ni Dr. Bibiana Tibon Isok, Vice President for Academic Affairs sa Cebu Normal University, naleksyon na ang universidad sa nahitabo. 8 ka mga sakop sa Biology Department diin tulo ni ini mga estudyante gipasakaan og sumbong kalapasan sa Wildlife Conservation Act tungod sa pagpatay sa 8 ka mga langgam nga siloy nga gigamit nila sa ilang research. Apan matud ni Dr. Tibon Isok, dunay verbal nga pagtugot gikan sa DENR ang mga tinunan. The period that the gratuitous permit was applied for, they waited. I don't know if they made any follow-up, but because they were told that they could proceed, well, that was in progress. So they were thinking that that was really approved. Apan matud sa tigpamaba sa DENR, dunay nalapas ang mga respondent sa kaso. Kami mag-execute og memorandum of agreement between DENR ug Cebu Normal University, pero wala sad siya na-signan. Pero nagpadayon gihapon sila sa ilahang research nila nga study. Tungod sa insidente, muhimo og mga kausaban sa mga research ang tunghaan. There can be tighter academic pressure to be very careful about methodology and processes that have to be done first before any research. Say gayon nga mapamatud ang sad-an, multahan sila og 500,000 pesos sa matag black shama o siloy nga namatay o pagkapriso sa unom ngadto sa 12 ka tuig. Ang ilahang title wala man gyud nakahisgot nito nga dunay killing gyud. Sa kining kuan ikaduha sad ang kining mga black shama mo nang inanay kayo kadako ang penalty niya kay tungod endangered species man gud siya. Unya ikaduha nga endangered species critical pa gud siya. Jinky Bargio, News 5. Gobernador Junjun Davide way nakitang kakulian sa pagbalik ni Loy Madrigal pagkaaktibo sa pagkagukod sa illegal fishing. Giklaro ni Davide nga dili na konektado si Madrigal sa Kapitolyo. Si Governor Junjun Davide gibisita sa usa sa mga anak sa magtiayong Mirambel nga nadasmagan sa sakyanang gi-issue kaniadto kang kanhi Capitol Security Head Loy Madrigal. Nagpasalamat kini sa gobernador sa burial assistance ngayong nadawat alang sa amahan nga si Felix ug og pagpatambal sa iyang inahan nga si Marites. Nagduha-duha pa ang banayng Mirambel sa pagkiha batok sa driver nga si Alberto Naraha. Si Madrigal sakop na karon sa bantay dagat sa lungsod sa Santa Fe ug daan bantayan ug nagsugod na usab kini og panakop ni adtong Domingo. Province, so at iyan na ng kuhan. He's doing that maybe kini mo pero gusto mo bigyan yung gusto tingali yung kuhan, and then he can help really the LGUs there. But as far as the province is concerned, he's not no longer connected with the province. Dili pa lang dugay gisugdan ang Game 2 sa Best of 3 title series sa Juniors Division tali sa Sacred Heart School Ateneo de Cebu Magis Eagles batok sa University of the Visayas Baby Lancers. Alang sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated kun si Safi Basketball Tournament diha sa Cebu Coliseum. Kini kun duna pay laing alas nga magamit ang Baby Lancers batok sa Magis Eagles sa ilang duwa. Daw dili na kapugnan ang pagsaulog sa ikaduhang si Safi title sa Magis Eagles. Wala pa mahatagig sulbad sa Baby Lancers ang tulo kay gayon nga pagdominar kanila sa Magis Eagles ug wala pagyud sila makabaos karong tuiga. Midaog ang Magis Eagles sa series opener niadtong Martes sa score 56-51
ug gawas pa niya na midaog sab ang Magis Eagle sa elimination round 74-71 ug laing daog atol sa semifinal round 74-57. Nagsugod na niya itong Lunes ang Season 2 sa The Amazing Race Philippines nga makita matag gabi din sa TV5. JP Lau Quatsera, Sugin Limi. Welcome. Nagpadayo na ang ikaduhang hugna sa The Amazing Race Philippines o TARP na nagsugod na ni atong Lunes, Oktubre 6 alas 7 sa gabi sa TV5. Hosted by Derek Ramsey, 11 ka mga parisang contestants ang maswerteng nahatagan og kahigayunan sa once-in-a-lifetime adventure nga makasalmot sa pinaka-successful ug most awarded reality show tibuok kalibutan. Sa tabang sa Active TV Asia nga gipanguluhan sa ilang executive director nga si Michael Mackay, mas gipadako ug mas gipakulbahinam ang season karon sa TARP nga giandam sa TV5 nga giingong usa sa pinakadakong proyekto karong tuiga sa Kapatid Network. Mag-unhanay ang 11 ka mga parisang racers para sa 10 milyones ka pesos nga balor sa mga papremyo nga dinalit sa TV5 ug sa ilahang mga sponsors. Duha ka house and lot gikan sa RCD Real Homes, duha ka Kia Sportage SUVs ug ang tungataging ting nga 2 ka milyon ka pesos nga gikan sa PLDT Home Telpad. Ug tinuod yun nga mas gipadako ug mas gipa-amazing than ever ang The Amazing Race Philippines Season 2 busa mga kapatid. Ang ayan lang gitang mutan-aw niini matag Lunes hangtod Biyernes sa alas 7 sa gabi ug matag Sabado ug Domingo sa alas 9 sa gabi. Dinhi lamang sa inyong happy Kapatid Network ang TV5. JP Lau Quatsera, News 5. Hangtod karon wa pay plano kuno sa himuon sa Palace of Justice nga naguba sa linog mag-usa ka tuig na ang milabay. Ang Kapitolyo andam nga mo take over sa maong building kun walay interes ang Korte Suprema. King Perez, Sugin Limi. Karong Oktubre 15, mag-usa ka tuig na sukad na hitabo ang kusog nga linog sa lalawigan sa Bohol, nga apil mitayog sa Sugbo. 23.8 million pesos ang gigahin sa Department of Interior and Local Government alang sa rehabilitasyon sa infrastruktura sa siyam ka mga lokal nga kagamhanan nga grabeng naapektuhan sa linog. Apan suma sa nahibaw-an sa gobernador, wa na ilaing hinabang ang nadawat alang sa rehabilitasyon gikan sa nasudnong kagamhanan gawa sa gihatag sa DILG. Gani wapay gigahin nga kwarta sa giaprubahan nga earthquake rehabilitation budget sa Regional Development Council nga mo kantidad og kapin 1.5 billion pesos. Earthquake, wala man kaigoy damage sa earthquake, no? Ang grabe katumang sa Yolanda. Usa sa mga kadaot nga namugna sa magnitude 7.2 nga linog mao ang pagkaguba sa Palace of Justice, kundi nahimutang ang mga sala sa mga huwes sa dakbayan sa Sugbo ingon man ang mga buhatan sa mga piskalya. Hangtod karon wa gyapon magamit ang Palace of Justice kay nagpabilin gyapon ang maong kahimtang dulan usa ka tuig nang milabay human sa kusog nga linog. Kay hangtod karon wa gyapon klarong plano kung ipaayo pa ba kini. Temporaryong gibalhin ng Cebu City Regional Trial Court dito sa Kimonda Building sa North Reclamation Area ug nabuwag ang nagkalain-laing Prosecutor's Office sama sa Provincial Prosecutor's Office nga nakaroon na himutang sa Integrated Bar of the Philippines Building sud sa Capitol Compound. Matod sa gobernador nga niadtong Hunyo pa ang katapusang dialogue uban sa Korte Suprema ug Department of Justice sa naguba nga Palace of Justice. Iya sa Kapitolyo ang lunang gitukuran sa Palace of Justice. Lagi kay sila pod lagi, pero also thinking sa ako ng Palace of Justice, wapag klarong meeting of the minds. Matod ni Governor Davide, andam ang probinsya nga mo take over sa Palace of Justice kundi na kini ipaayo sa Department of Justice ug Supreme Court. Space, we need office space here sa Kapitolyo. That's our intention. Pero pa may definitive agreement with the Supreme Court. King Perez, News 5. Attorney Georgia, ako ginang pangandoy nga mo join unta ko atong aning Amazing Race, no? Why didn't you? Wala na kay katong sa gisugdan man na dito sa Estados Unidos. Yes. Kinahanglan man ka American citizen. Oh, I've seen some of the kuan baglan niya. It's very exciting no ni join ta kaglan. I do remember though namo toy two Filipinos na ni join tong artista si Kisa man? I forgot the name. Katong duha ka buok. Wa. Was it Kay gikan sa US, ila man ang gi-regionalize diri sa Asia, nya karon na nagid sa Pilipinas. It's a chance for you to join. Wa It's na, also in panahon, TV5, pero so maybe naki-special. You can join now. Ating partner,
mahimo si Ryan Sorote, pwede. Yes, no, exciting ka na, Glenn. O niya, karon blood moon, di ba? Yeah, supposedly at 6:30 when the sun and the moon are supposed to align. Kaya lang medyo cloudy. So Sa abot mga lang 6:30? around 6:30 karon na. cloudy. So I don't know if we can see anything. Gingon man to nga og blood moon mubuto ko na ang mayon bulkan, pero di ko matuon. Oo, kabawan. Okay. Maugad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita. aksyon!